Mo na yung dalan paingon dito sa Kwan, Davao. Davao del Norte, no? Mo na yung paingon dito sa Kwan, sa Bukidnon. Bukidnon side ni. Diha nahulog ang service na dire ay nahulog. Nya wanang service karon dia kay kuan na. Mo na. Paingon ni sa Bukidnon nga highway ni. Nga kani pa Davao ni side Davao. Dire gikan nga service na dire.